Ngayo lang ko wireless kay ganahan kong paduol. Paduol ko ninyo, palayo ko nila. Kinsa ninyo dinhi ang malipay kon masakit. Taas ang kamot. Mayo kay naay mga tulo ka buok. Kinsa ninyo dinhi ang malipay kon maayo sa inyong sakit. Taas ang kamot. Salamat mga masakiton. Ilhan yun, mga masakiton yun mo. Ngaigsoon, sa panahon ni Jesus, ang usa sa mga lisod kayong ayohon nga sakit, kanigyong leprosy. Nya kon, o kaning paralyzed, kanina ni ba, paralytic ba? O nya kon masakit na gani kag leprosy, i-declare pagyud ka nga hugaw. Nya kay hugaw man, kinahanglang dili ka mo paduol sa pundok sa mga tao, sama sa siyudad, kaning mga sinagoga, mga temple, worship, di jud ka paduolon. Nya doon na pagid sila role as mentioned in the first reading, magsigi pag yung kag siyagit adtos layo, hugaw ko, hugaw ko. Sikreto ako noglingi imong tupad. Pangutan ing na hugaw ka limpyo. Ina. Pangutan ba? Kanang wa mulingi mga hugaw na. Hugaw og huna-huna. Doon na bayay duha ka klase sa sakit nga mas lisod pang ayohon kaysa paralysis og sa leprosy or cancer or AIDS o sa panadang mga sakit nga lisod. Nga hangtod karon galisod pagitag gamit sa tambal ana. Leprosy, pwede naman ang ayohon. Kaning paralyzed, daghan na kayo nga ayo anay. Labi na gyud ang Ginoo, di gyud maglisod og ayo. Kaning paralyzed, pwede man sila manindog karon nya manglakaw, nya mamakpak bandayon ta, nya igabot sa unahan, mabanggaan, patay dayon. Maura po istorya. Malipay mo na. Kanang naay mga cancer, igsunod adto sa oncologist, moingon dayon, uy, cancer-free na ka. So, grabiha gyud ka-powerful gyud ning Father John Paradiang, ana ba? Ay nisimba ko dito, siya ay nagmisa, nawa akong cancer. Ayo na ka. Naa pa tong sakit nga di madaling ayohon nga bisag ang Ginoo dili ka maong moayo ana. O kung sa man ang sakita, ang sala. Ang sakit sa kalag, kanang sala. Ilingay mong tupad. Ang di mo lingi, klaro kayo. Lingi ingna, unsarong salaa ang naani mo. Ingna, pangutan Mao na iyang sakit. Unya ra ba kini ra bang sala ato ng sakit maghatag sa nagkasakit sa daghan kaing mga tao. Nailhan og wa nato mailhi. Sama nang sala sa kalagot o garbo. By the way, nakasago pa mo sa 7 capital sins. Mo man gamiton sa yawa. Capital sins, nga naa pa gid nay regional sins, naa pa gid nay provincial sins, naa pa gid nay city sins, naa pa gid nay municipal sins, barangay sins, sitio sins, parochial sins, family sins, individual sins. O daghan kay na, pero ari lang tas capital. 7 man kabuok. Ako nang gi titulan og himuhimuan ko ng acronym nga Paligas. Paligas ba? Kaya ka naman kong sala, paligasan na kita na. Panalitan ang pari, maglakaw o magsakay. Nya, nagsigi rosaryo. Nya, mo overtake na yung motor nga naigaangkas nga babae, nga mubo kay short. Nya, pinaigwad pa. Oy, ligas na yung babas pari. Imbis magsiging yun, Hail Mary, full of grace. Lamia sa dana. Waan na, niligas. Ay, paligasan lang dana. Yan ang mga banag asawa, maglakaw, inagbayay pa, agbayan pa, kay bagong minyo, agbayan sa bana ang asawa,
Nya na ni aging chicks kaperting gapahan niya nag-ana ang bana ba ana. Anaon ni unsam na imong naong lingi mo kadito. Nya mingon sang bana, ay naunsa man sa kadiha nga naamantay mata. Mata ikaw pan chicks jud ka. Sa una pa jud ka, ikaw no pa jud ka mahuman ana. Hangtod mag-away na sila. Ligas na yung relasyon. No. Pare, tiksan ikakadlawon, Father, are you happy? Mingon sa dang pare, happy but oftentimes lonely. How about you? Siya thinking of you. Ligas na yung pare. Ang nag-text, ang madresad. Tang-tang ng mga bilo. Gisi ng sutana. Mo na ang sala, paligas. Ang P, pride, garbo. Ang A, anger, kasuko. Ang L, kanay mo ni pinakalami, lust. Kaulag. Sige, atong bation og ngan, kabigaon. Ang kaning ang E, envy, pagkamasinahon. Ang G, gluttony, pagkadakog kaon. Patuyang, mapatuyangon, kaon, inom. Unya ang A, avarice, ang pagkahakog, kanang mangangkon yun, mangangkon, hastang dili iya ang kunon pa. Nya ang S, sloth, ang pagkatapulan. Maigo ganita ana, bisag asa ana, labi na gyud kanang tanan, all of the above, mahimo jud kang hugaw kaayo. Mas maayo pang leper, ang leper nga mapaubsanon. Kay muingon pata, wow, ka-nice. Kana bang leper nga muingon, hugaw ko. Makaingon ta, ka-nice. Kaysa kanang limpyo kaignaong, gwapa kaayo, purtig yung nindutag lawas, pero nagkabit-kabit. Prostitute. Unsa man ang salaa? LUST. Usahay, makaapil mi ana. Ambot Father John, nakaapil na ba siya? O si Father Mark. Pero kana mga lay minister, siguro dyan ko ana. Kanang sakristan, gaplano pa na. Oo na. Hugaw. Kung ikaw asawa, kakita kas imong bana, nga nag-agbay-agbay or nagkusi-kusi anang gwapa kayong babae, nga limpyo kay glawas, hugawan ka, apil sa imong bana. Inigtupad, may ka, hawa dia, animala ka. Pero wabiya na siya maghugaw-hugaw? Igo rabiya siyang nisikit atong limpyo kay glawas? Katubang puti kay gnaong. Nga nindot kay puson. Dagko kay kanal. Coca-Cola body pag yun. Mas hugaw pa katugnaong kay ang imong lawas mura nag beer grande. Pero mas hugaw ang imong bana ug masakpan nimo nga naa siya anang bisyoha. Di ba? Kana diang greediness o kanang avarice, kanang pagka makusog mo angkon, kanang mga daw kay kwarta ba? Limpyo kay gnaong, nindot kay sakyanan, nindot kay gisulob, nindot pa kayog bag, daghan kay kwarta, pero siging paningil og utang 5-6. Ikaw nga naigo anang iyang paningil, igtanaw nimo siyang naong, bisag layo pa kayo, hugaw kay siyang naong, mudagan ka. Mahadlo ka magtanaw siyang naong. Nga naman, niya, nasa ning animal, animal. Nya siya san nga nagtan-aw nimo nga nagdagandagan kay wa sa kay bayad-bayad magsige to nang yawang dako ay. So ang animal ug ang yawa nagkita. Pulos mga dunay hugaw. Di na maayo bisan si Hesus maglisod og ayo ana. Maglisod og ayo. Mao na ang leper karon naayo. Sa atong ebanghelyo ba? Immediately
pag-ingon ni Kristo, be clean, naayo dayon. Pero pag-ingon ni Kristo, ayaw gyud panabi ni bisan kinsa, adto dayon sa pari og paghalad sigon sa isultis pari. Karon pa ko nakarealize, nisod lang ni sa kong una-una, o gusto detang maayo, kinahanglan mo simba kita, unya muhog sa kolekta. Kana day mga tao nga musimba nga di muhog sa kolekta, mga masakiton. Kay ang tinuod ko nung pruiba nga naayo na ta, dili gani mingos Kristo ingna dito nga giayo na tika, niingon siya adtua ang pari nya paghalad sigon sa isultis pari. Muna kamong kusog muhog sa kolekta karon, labi na gyud dakuon ninyo hog, maayo mo sa inyong sakit. Ang sakit sa kadao, ang sakit sa sama na, hakog. Ana. Kilingay mong tupad. Ingna, pila ka ro ihog ni muskulikta. Ay, ayo, ang uban, dayo, igana sa sibot, day, lingi-lingi, magkaot-kaot pa diri, magkaot-kaot. Ban, mag-ayo-ayo, pas iyang kuhan dito. Bag, haron lang yun, musaylo dito ang kuhan. Oy, masakit yun mo, anak. Sakit mo. Unya, magsigig ingos, Ginoo, ayuhain taon ko, Ginoo, ayuhain taon ko. Ang ginawa, ginay problema. Basta kamao lang kang maminaw nako. Nya, paghalad. Unsaon man paghalad? Matud pa ni San Pablo sa atong second reading karon, ingon siya, gamita, himua ang tanan ninyong buhaton o inyong hunahunaon nga inyo ginang offering aron malipay ang Ginoo. Nya unsaon aron malipay ang Ginoo? Unaha paglipay ang imong isig katao, dili ang imong kaugalingon. Sige, lingiay mong tupad. Nya, lingiang, di mo lingi, wa na mo i-offer. Ingnangi mong tupad, ingna sugod karon, ako nagyod kang lipayon. Sige, ingna. Sige na. Ingna ba? Oh, nga nawa mo manglingi. Kay imo man ang bana tupad mo. Kapila na ni mo giwakli. O na, so good karon, inikablit anak, mingon ka, offering. Di na ginani mo iwakli. Tanawa, di ba, lipay ka na sa tanan, ikaw ba na, patay na na, namatay sa ibabaw sa kamay. Oy, kanindot anak, kanabang maningkamot ang imong silingan, imong lipayon, dili ang imong kaugalingon. Sige kag panindot anang imong balay, palig-on na ng imong kural, hangtod wa na'y kaagian ang tubig, ang imong silingan iniguan, tagatuhod, tagahawak ang tubig. Ikaw may kay kang urag-irag dito, tadaw-tadaw pa ka na imong TV nga, hitibok ni mong bungbong mo igidakon, ang imong silingan, wap ay tug, hangtod alas 2 kadlawon, gahuwat, kanus amo kutap ang tubig, tungod kaya na imong kural, nakaalis ilang agianas tubig ikas ila. Wara ba ka maghimog drainage? Buangon ka. Da. Lipay kay ka, bago kag sakyanan, nya andara nimo i-parking sa agianan, ang inyo untang tuwi nga agianan sa inyong lugar, sa inyong barangay o sa inyong subdivision, nahimo na lang one way tungod na ng imong sakyanan, tagurha pag imong paliton kay dato kunuhay ka. Himuan ang imong atop nga parking area. Dito na ibutang imong mga sakyanan, ayaw na ihasol-hasol sa imong silingan. No. No na. Na, lingiw-lingiw ra ba? Mao na, ayuhon ta ni Kristo kung kita magpaubos. Muangkon, matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, yeah, why plus ay. Ang nakamemorize, tagaan ako 1,000. Dagan diri at the count of 3. 1. Gawas na salmista. 2. 3. Wa?
Sorry kayo, di arabat ako'y 1,000 diri. Ang sa atong tubag sa Salmo, I turn